Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog mga idol, share na ko sa inyo mga idol ang ako ang gamit no sa pagpadagan ng views ang multi-view browser app no. So bago ta mag-start, pakita na ko sa inyo ako ang video or vlog mga idol no nga kaabot na og 1.3k views no tungod lang ani nga app. So mo ni mga idol ang ako ang vlog no nga natabangan sa app nga atong gamiton karon mga idol. So subscribe mga idol kung bago lang ka sa akong channel. Ato ta sa Play Store. So naka-download ako ani mga idol na. So search na sa multi browser. So naka-download na ko ani. Pakita lang nako sa inyo. So i-update lang nato mga idol kay na-update. Update lang. So ikalimot pag-subscribe mga idol no. Kung bago lang ka dito sa ako ang channel. ANG Motokwatik. So medyo loading lang siya mga idol. So ingani ang update mga idol. So then installing na mga idol. So shoutout dahil sa mga taga Pulumulok mo. So open na nato mga idol. Pulumulok, shoutout sa inyo tanan mga idol. Sa nagalantawan ninyo, shoutout sa inyo mga idol. Please like mga idol sa video mga idol. Kung natabangan ka sa video, unta matabangan ka. Matabangan ta ni tanan mga idol. So makita na to sa gilid mga idol, makita na to kung pila ka screen ato mapa-play. Pila no. So ako mga idol naka 6 na. Naka-play ta og 6 video. No, so dako kay nagtabang mga idol. Naka-play ta og 6 video sa isa lang ka screen. So ingani siya ang sitwasyon mga idol. Nakaabot na ta 108 views tungod lang aning app. So ayun. Kung gusto niyo masabay mga idol, paki-click lang ang tong kanina plus sa gilid. Kung gusto niyo masabay ang video. So ayun. Sabay na sila play mga idol. Kung gusto niyo ulitin mga idol, paki-click lang ng plus nga nasa gilid. Nga i-red niya bilog. So bago ta matapos mga idol no, shout out day kay pakita na ko sa inyo mga idol. So shout out. So salamat sa paglanta mga idol. Shout out na budda. Jack Rivera, Rizardo, Snell KT, Janmark Acelo, Edmond